This is the message from the Son of God, whose eyes are like flames of fire, whose feet are like polished bronze. Then, I know all. Tanan jud nato nga ang kinatibuk-an nga standing sa church or kinatibuk-an nga personality sa church, dili nato na matago sa Ginoo. I know all things you do. Nahibalo ang Ginoo sa Ephesians, from head to foot, nahibalo siya. Sa Smyrna, sa Pergamum, ang kinatibuk-an nga personalidad, nahibalo siya. Then, ang kanina pong Thyatira, ikaupat, ingon siya, I know all. So, dili kita maka-deny niya. Ang tagsa-tagsa sa ato, ang kinatibuk-an atong pagkatao sa tabangan sa Ginoo, mauni ang iyahang permanenteng na-remind. I know all things you do, or I know all things who you are and what you are. No? Ang atong unang diya, I know all things of who you are and what you are. Then, I have seen your love. No, tanawala, ang love, pag-una gining love. Bisan sa Corinthians chapter 13, gitawag na siya love chapter, pero yung diya, doon na itulo, nga naa gina-maintain, gina-hold on sa church, o sa body of Christ. Una, ang hope, ang faith of love. Pero the greatest of these three, on sa may pinaka-greatest, is love. So, ang gugmag yun, yung pinaka-greatest. Ang paglaom, greatest mangyapon siya. Great mangyapon siya nga naman, tungod kay kung wa kay paglaom, igsoon, posibleng kapuyon kasi mo pagpangalagad si Ginoo. No? Laayon ta, kapuyon ta. Kapuyon man ganita o kanang paabot ta o ang tingsweldo dugay-dugay pa, 15 days pa. Sa naman lang gulta na, kanuan. Pero kapuyon man ganita, kanang doon na tayo paabot sa kung sa atong gihaguan, kapuyon man ganita. So, sa ato pong spiritual, naapod na. So, ang atong gitawag og kinsa ta og unsa ta og atong gihimo kanunay nang gi-remind sa Ginoo nga nakaila siya pag-ayo. Gatan-aw siya, nailhan ta niya pag-ayo, nakita niya ang atong kinatibuk-an nga personal sa tabang sa Ginoo. Then nakita niya ang atong gugma. Ang atong faith. So na sa repita na sa Corinthians chapter 13 kanang love chapter. So ang gugma ug ang pagtuo, ang atong serbisyo, nakita na niya ang atong patience, no? I can see your constant improvement in all these things. Oh. Tanaw na to ha, nga ang performance ani nga church at Thyatira. Ang performance niya, na ang iyang love, wa mawala. Nang iyang faith, wa mawala. Nang iyang service, wala mawala. Patience of endurance, nagpadayon kay naman ang patience of endurance niya. Then, i-appreciate pagod kay dili siya na stagnant, naa siya'y constant improvement. Amen. So I hope nga kung diri man ta pareho sa Thyatira, makita nato ang atong improvement. Amen. Kay sa naglabay kung tan-aw nato, yung nga murag mo ta nag-improve, murag man ata kadaghan. Nya murag ang tagsa-tagsa improve, murag man gihapon di man gigamit sa Ginoo. Kinahanglan tan-aw nato nga ang expectation sa Ginoo kay i-appreciate man niya ang atong love, ang atong faith o ang atong service. So kining love, faith o ang atong service dili lang unta kana siya nga naana nagihapon ni pero wa naga-improve. Ang improvement kinapakita di sa Ginoo. Amen. Ano man, yun siya, I can see your constant improvement in all these things. So sa ato pa, ang atong gitawag og pag-elevate sa kinatibuk ang bahin nga atong gina-perform sa Ginoo, atong tan-awon igsuon nga dili siya stagnant kundi dili naga-improve siya kay ngano man mao na siya ang gi-appreciate sa Ginoo.
Amen. Abi ninyo, normal man sa church nga usay mo yung nga okay lang basta kay makita lang nga wala jud ko mag-backslide, wala jud ko mawala sa akong gitawag og relasyon o pagpangalagad sa Ginoo. That's all. So sa ato na nga pagtan-aw sa atong kaugalingon sa tabang sa Ginoo o mao po na padala sa atong church. Padala sa atong church okay na ni. Padala to sa atong tagsa-tagsa okay na ta. Pero igsuon dili na gusto sa Ginoo nga diha lang gusto niya ang atong constant improvement. Amen. So, isa ka butang permit itong gina-ater, okay lang, bahala gamay rata, basta kay kanang gitawag og ang quality, sigurado. Diba? Ang quality ko amang na, kanang una man ginato ng taga agpagtagad. Pero iksuon, dili lang pud quality ang gusto sa Ginoo nga makitang naga-improve sa ato. Gusto po niya ang quantity. Ngano, musulti man siya sa Great Commission. Go ye unto all the world and preach the gospel to all and to all nations. Sa ato pa di ay, nangita po ng Ginoo og quantity. Nga, kadtong mga ihapong gikol pareho sa ato, dili to sila ma-unmind. Ato punto sila nga ma-reach out. Kaya nga naman, kay naapunto sila sa kasing-kasing sa Ginoo. Salamat ta kay naata sa kasing sa Ginoo, kita'y nauna. Mo gani nga ang mga Hudiyo sa primero sila man gyud ang una-unta nga gi-intend ang katong gospel nga si Christ mismo nagdala sa ilaha, pero usa gihimo nila, giisnab nila. So nitabo ang maong gitawag og gospel nga nagdalag salvation diri nahatag sa mga Gentiles, mga Gentiles man ta. Abi nyo karon nakaingon ko nga unsaon ka nino unsa kay kanang gitawag og surprise or expected meron bisan karon ang mga Hudiyo ang pagtuon lang kang Christ kuan lang gihapon dili lang gihapon siya Mesiya no time mo kamo sa YouTube nay mga kuan dia adunay mga gitawag og interview nga who is Christ sa inyong pag-ila sa inyo sa mga Hudiyo si Christ impostor o ba nga mga Hudiyo impostor daw nya unsay pangutan sa ban pangutana unsa man pagtuon kang Christ ordinary person nga anak sa kapanday unya ubang pangutana unsa man pagtuon kang Christ rabay siya tungod kay magtutudlo siya wala gyud nila maadto ang pinakadipes nga katong tubag ni kuan ba ni ang pinakadipes katong tubag bitaw ni kaning Peter katong ipangutan siya nga Peter who do you think am I? Kung sa imong pag-unahon akin sa ko, si Peter gyud ang naka-answer og right. Lord, ikaw ang Mesiya. O ikaw ang anak sa Dios nga buhi. Moto nga tungod kay nailhan gyud niya, grabe gyud kapag kailan niya ang pinaka unsa gyud si Christ o sa ni Christ. Peter, I will give you the case. Ihatan ako sa imong mga susi. So, pero ang mga Hudiyo until now na yung nabiya diha sa Romans chapter 15 ingon diha nga kun ang kaning grace nga karon gi-extend sa mga Gentiles moabot na sa pinakalimit nga dili na bitaw nga diha lang kutob unya i-stop na sa Ginoo ibalik kuno ang grace ngadto sa mga Hudiyo sa ato pa ang grace karon para pa sa ato pero kun ang Ginoo mahurot ang grace kay ang mga Gentiles, ang number sa mga Gentiles, busulod na ang grace sa salvation, ibalik na po ngadto sa mga Hudiyo.